Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ni ikaw, O Ginoo. Unya gisugilo ni Jesus kining sambingaya aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo ug dili gayud nila wad-on ang paglaom. Sa usa ka lungsod dihay usa ka huwis nga walay kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tawo. Ug may usa ka byuda niadtong lungsora nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Nagkanayon siya, tabangi in taon ako batok sa akong kaatbang. Sulod sa taas nga panahon, ang maghuhukom midumili pagtabang. Apan sa katapusan, miingon siya sa iyang kaugalingon, bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios, ni pagtahod sa mga tao, apan tungod kay nagsamok man kanako kining maong byuda, paningkamutan ko nga kapanalipdan ang iyang katungod. Kay kun dili ko kini buhaton, magsigi siya balik-balik hangtod nga kaupsan akog pailob. Ug mipadayon ang Ginoo, pamatian ninyo ang gisulti ni adtong daotang huwis. Karon, dili ba ang Dios maghukom dapig sa iyang kaugalingong katawhan nga nagpakitabang kaniya sa adlaw ug sa gabii? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? Sultihan ko kamo nga maghukom siya dapig kanila o dalion niya ang pagbuhat niini. Apan makakaplag bakaha og pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iyang unyang pag-abot. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa ako mga kaubanan nga mga kaparian, si Father Ronron, Father John Ray, ug si Father Bong, ug sa among mayor sa lungsod sa Cordoba, Honorable Mayor Mary Teresa Toycho, ug kaninyong tanan mangigsuon, mayong gabi kaninyong tanan. 5 minutes na lang, mag-alas 6 naman eh. So, anticipated na lang ni nga gabi eh. Kumusta ka mong tanan, mga igsuon? Okay ra? Karon ang atong katulo, no? Nga nobena sa atong patron, Berhen sa Regla, atong pakpakan, atong patron, mga igsuon, ug atong Ginoo. Siguro kitang tanan mangigsuon kahibalo man ta unsaon pagampo. Naghantay mga pamaagi unsaon sa pagampo. Mao man kining atong nadungog karon sa atong ebanghelyo, atong Ginoo nga siya nga kinahanglan nga magampo gayud kamo kanunay sama sa gihimo nadtong byuda. Nagsige siya pangayo. Sige siya gipangayo sa huwes, unya in the end gihatag sa huwis ang iyang dugay na kaayong pagipangayo. Mao nga kitang tanan, naghantay forms of prayer. Dunay uban magampo pinaagi sa pagrosaryo. Adunay uban magampo pinaagi sa mga intercession sa mga santos. Adunay uban magampo tambong sa misa. Adunay uban magampo in silence. Ang uban sa magampo bisan gani diha sa mga trabahuan, sa panimalay, we can still pray wherever we are. Basta importante na kita aware, kita nagampo sa Ginoo. Mga daghan tay mga pamaagi sa pagampo ng igsoon. Mga nganong kinahanglan man nga kita magampo. Una,
mga igsoon. Ang atong pagampo is our way of communing with God. Ang atong pagpakihinabi kaniya, communing mo kanay ang word nga gikan niya communication. Pagpakihinabi, pagpakigistorya sa atong Ginoo. Nganuman, tungod kay kung kanunay kita magampo sa Ginoo, mas mapalawman nato ang atong relasyon sa atong Ginoo. Bisan gani diya sa atong ordinaryo nga kasinatian. Ang mga bana o asawa, kung kanunay sila nga nag-istoryahay, mas mapalawman ang ilang relasyon sa matag usa. Diha sa usa ka panimalay, kung ang ginikanan o mga anak, kanunay sila nga adunay communication sa usag usa, sigurado nga mas mapalawman ang ilang relasyon as a family. Ug unya, kung wala na gani communication, if there is breakdown of communication, mao na kanay sign nga there is something wrong in one's relationship, either in the family or sa mga bana o sa asawa. Mao man gani nga kung kamo minyo, kung maginisnabay na gani mo sa usag-usa, inigabot sa bana kay trabaho, mangyam idrang asawa di man gani makapangumusta, or the other way around, inigabot sa asawa magyam idrang bana. Ug unya di na magdungan pagpangaon aron di magkaistoryahay. That's the sign that there is something wrong in your relationship. Usab sa pamilya may igsoon. Kung ang maginikanan ug mga anak, bisan diha sulod sa kananan, wa na gani panag-istoryahay, kay nagyampungad na lang sa ilang mga cellphone, sa ilang mga iPad, laptop, wa na'y pag-istoryahay. Nya kanunay wa na'y pagpangumustahay. Makaingon ta, pasin na anay problema sa inyong panag-uban sa family. Tungod kay mapalawman nato atong relasyon sa usag-usa kung adunay constant communication. And in our case, atong mapalawman nato ang atong relasyon sa Ginoo kung kita kanunay nga nagampo. So therefore, ang atong pagampo is our way of communicating with our God. Ikaduha, in prayer, we also open our hearts to God. Tinuod, kinahanglan nga magampo ta aron madungog sa Ginoo ang atong mga pagampo, atong makinahanglan. Pero nahibaw sabta, gawa pagani nato ablihi ang atong mga baba mahigsuon. Nahibaw naman ng Ginoo unsay anaa sa atong kasing-kasing, unsay atong ikinahanglan. Mao nga dili na gani necessary nga ato pang isulti sa Ginoo ang atong gikinahanglan. Tungod kay wala pa ta muluhod, wala pa ta mangayo kaniya, nahibaw na siyang daan unsay atong gikinahanglan. O nga sa atong pagampo, atong giablihan ang atong kasing-kasing sa iyang presensya, labi na sa iyang kabubuton kanato. Sa ato pa, when we pray, it's not so much asking the Lord the many graces that we need, but it's more of opening our hearts to His will. Tungod kay importante kayo, labi na sa mga dagkong mga desisyon sa atong kinabuhi, nga maminaw kita unsay kabubuton sa Ginoo kanato. Nakadumdum pa ko kadtong hapit na kami ordinahan sa pagkapari, tulo man kami adto ka mga nagdungan nga ordinahan, kabats sa ordination. Si Father Ricky ang parish priest da sa Pusok, si Father Migs
tuan na sa Sibalihom ug ako 1 week o 2 weeks before ordination nag-retreat kami. Kunya sa among sharing kay mag-share ay masad mi. Common gyud ang among gibati. Ang among gibati mao nga gikulbaan kami tungod kay dili kami angayan nga madawat sa sakramento sa ordinasyon sa pagkapari. Mogyoy among common nga pagpamalandong ni gawas sa among pagampo. Lord, why me? I am not worthy. Dili man ko angayan Ginoo, nganong ako may imong gitawag. Ug unya amo sad nabati ang assurance si Ginoo nga bisan kung dili kami angayan, pero amo sad giun gisulti ni San Pablo, ingon siya, it is when I am weak that God makes me strong. Sa among mga kahuyangon kami nisalig nga ang Ginoo kanunay magatabang magauban kanamo. Mga importante kayo maigsuon nga sa mga dagkong mga higayo, mga desisyon nga atong himuon sa atong kinabuhi, we bring that into prayer. Because when we do that, we open our hearts to God's will. Ikatulo mga igsuon, when we pray, we express our deep trust and faith in God. The more we pray, the more that we rely in God's help and protection. Kadumdum ko katong one time ki-interview si Cardinal Tagle, wa patoy COVID. Grabe kadaghan nga mga deboto sa Black Nazarene sa Quiapo sa Manila. Millions man ang mga deboto. Naidaghan mga foreign correspondents, mga foreign reporters. Ni question gyud sila, nganong kadaghan ba ning mga Pilipino? Guinness Book of World Record good kanang kuan, kanang sa Black Nazarene. Sa kadaghan sa mga tao nga moapil, mga naglibog sila. Ngano bang yung magsakripisyo man ni mga tao, daghay mga kuyapan, daghay gigutom, daghay mga ospital, tungod ining pag-apil sa Black Nazarene. Maong gipangutana si Cardinal Tagle before he was assigned to the Vatican. Gingnan siya, Cardinal, nganong ingon animan ang mga tao? Nganong pwede man ta sila muanhi before the fiesta of the Nazarene? Nganong muanhi magid sila ng panahona? Nganong magsakripisyo magid sila? Ingon si Cardinal Tagle siya nga, for the outsiders, dili ka na masabtan ngano. But when you become a devotee, imo ka nang masabtan kung mahimo ra ka nga deboto. Ngano nga magsakripisyo gyud ka bisag gigutom, bisan kung makuyapan, bisan kung maglisod ka diha barefoot nga moapil. Imo ra ka nang masabtan kung mahimo ka sab nga devotee. And I think dinhi sa regla ato usab ka na maingon sabtan ni ana nga ang mga tao mupila og taas magsakripisyo bisan gani kung giuwan puno gihapon ang simbahan sa Birhen sa regla bisag magsakripisyo tungod kay kita mga deboto sa Birhen sa regla. Atong pakpakan migsuon ang atong patron ang Birhen sa regla. Bao nga makayong kita magsuon nga king kita magampo, we open our hearts to the will of God. And it's also an expression of our deep trust and faith
in God. O mangani nga karon bisan lisod panahon, daghan gyapon ang mga deboto sa Birhen sa Regla. Tungod kay misalig kita nga dili gid kita biyaan sa atong patron ang Birhen sa Regla. Amen. Atong bakbakan pag-usap ang atong patron ang Birhen sa Regla, mga igsoon. Amen. Panindog tang tanan migsoon alang sa pangamuyo sa katilingban.